guys, mayong hapon din sa tanan. Naghapon na ang oran guys. Ay, baha na po nagsalong. Okay, guys, baha na liwat. Busog na. Guys. Thank you for watching guys. Nalagi pakita sa inyo na oran na pod karong adlaw. O sa kadlaw oran. Pikang gabi pa na siya guys. Tara. Thank you for watching.